Mayang buntag natong tanan. Magasimba kita sa Ginoo niining takna sa kabuntagon. Atong basahon sa tubag-tubag kining tawag sa pagsimba. Ginoo, ablihi ang among mga baba o ang among mga mata. Haron amo ikawng daygon sa kanunay ingon nga buhing Ginoo nga among gisimba o gialagaran. Dalaygon ang Diyos, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang Diyos sa kahitasan. Tanan, ang gamahanang hari, ang Ginoo sa tanang magtotoo. Ang Ginoo nga madaogon pinagi sa iyang pagbuntog sa kamatayon, diha sa iyang pagkabanhaw. Ato siyang dayigon og simbahon. Ito na to ang awit sa pagdaig. Pagaharian ni Jesus ang gisidlakan sa adlaw, ang gingharian padayon mikaylap sa kalibutan. Pagampuan kanunay ug pagadaygon manusab, pagabayawon ngalan niya nagdaig sa kabuntagon. Ang mga katawhang danan pagapuyo sa gugma niya, ang kabataan magsangyaw sa panalangin gihatag. Ang grasya niya nagadaya, ang binilanggo maluwas, ang gikapoy may pahulay, pamananunan ang tanan. Mga katawhan hatagi sa kanungganan natong Diyos, ang manulunda nagawid, ginasubli sa tanan. Amen. Tugtubagan na to ang pagampo. Kahibulungang Dios, nagaduol ka sa among mga kinabuhi sa mga paagi nga wala namo damha. Nangayo kami og kalampusan. Apan nagatudlo ka kanamo og hiya sa pagdawat. Nangayo kami nga kami higugmaon. Apan nagahangyo ka kanamo sa paghigugma. Nangayo kami og kaharuhay. Apan nagahagit ka kanamo sa mga kalisdanan. Nangayo kami sa madaogon nga Mesiyas. Apan mianhi ka isip matud-manon sa kamatayon nga mao ang kadaugan. Gidaig namo ang madaogon. Apan ikaw nagadayeg niadtong tawo nga namatay ibabaw sa krus sa mga kriminal. Uban kami kahibulungang Dios sa kalinaw, himo ang balaan ang among mga kalipay ug ang among mga kadaugan. Sa diha nga among mga katigulangan nagkakalipay alang sa pagdaig ni Kristo nga nabanhaw gikan sa mga ninatay. Aniya kami karon dinhi sa iglesia sa pagdala usab sa among mga pagdaig kanimo. Nga diha sa kalipay ikaw magadawat sa among mga kinabuhi o magabag-o kanamo haron mahimong imong matinud-anon nga mga alagad. Tanan, sa ngalan ni Kristo kami nagadayeg kanimo.
hinaot ngang imong ngalan, daygon gayod sa kanunay sa imong katawhan, nga mao ang iglesia, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Daygon tang magbubuhat, ang manunubosok magsasangga, gikan cross sa sinugdanan, karon ug sa kanunay, magapatan yun sa kahangturan. Ato karong gisugid sa Dios ang atong mga kasaypanan sama sa unang mga magtutuo kaniadto nga nagapahayag sa ilang pagtuo sa panahon sa kalisdanan, pagsulay og tentasyon. Diin mao kini ang mga hinungdan nga kita usab karon nakasinati sa mao nga kahimtang og ang kadaghanan kanato na tintal sa pagbuhat og mga kasalanan ngadto sa uban ug diha usab sa katilingban. Atong gahinan og pipila ka gutlo sa pagsugid pinagi sa kahilom. O Ginoo, susiha ko karon, hibaloy ang hunahuna ko. Kung nautan ang pamagi ko, hinluy sa tanang kasalanan. Usahan nato ang pagampo sa paghinulsol. Yes. Dios nga makagagahom, kaluy kami, among giila nga kami wala gayud mahigugma kanimo sa tibok namong kinabuhi. Wala namo baharia si Jesucristo sa among mga kasing-kasing. Bag-uha ang among espiritu sa sulod namo, haron makapadayon kami sa pagpalambo sa imong gingharian, ilalom sa imong pagmando, pinagi ni Kristo Hesus. Kansang madaogong pagkabanhaw among gisaulog, itugot nga mosulod usab ikaw nga madaogon sa among mga kinabuhi. Sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug Manluluwas. Amen. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga ang Ginoo gayod tungod sa iyang dakong gugma kanato, iyang gihalad iyang kinabuhi diha sa kamatayon, diha sa cross, ug ang katuyuan mao gayud ang pagluwas kanato sa hingpit. Dawato nato ang kasiguruhan sa kinabuhi nga gihatag, gigahin sa Dios kanato, isip kini nga kita mga pinasaylo na sa Dios. Amen. Imuhana ang kinabuhi ko, o nasa gugma kasing-kasing ko, gamhi ang kinabuhi
Mayong buntag natong tanan, mga kaubanan sa iglesia, bisan anaa kamo sa inyong panimalay, apan gisaulog nato karong adlaw ang ikaduhang Domingo gikan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, o kini mao ang pag-ila sa dako natong kalipay kay ang atong gisimba nga Dios, gisimba nga manuluwas, mao ang Ginoo nga buhi. Ginoo nga nagahalad sa iyang kinabuhi alang og tungod kanato. Og mao kining nining panahona sa tibok season, Eastertide season, mao kini ang atong emphasis hangtod matapos kini sa maabot nga mga bulan. Atong awiton ang bisan na ata sa atong panimalay, awiton nato ang Walking with Jesus. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunshine, walking in the shadows, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Ang pipila sa atong mga pahibalo, una sa tanan, ang mga nagasaulog sa ilang adlaw na tawhan ining semana karong Petsa 20, si Precious Atia Talago, o sa 24 si April Malusay Jerry Saison, unya sa Petsa 26 si Agapi Alhas. Mao ni ang atong mga nagasaulog sa adlaw na tawhan ining semana o bisan anaa kamo sa inyong panimalay, maayong o happy birthday ninyong tanan nga diin magasaulog sa adlaw na tawhan sa inyong mga adlaw nga diin inyong saulugon. Ang atong uban nga mga pahibalo, nasayod man kita nga nining panahon na ania kita sa kalamidad, o gani gimando na nga ang atong enhanced community quarantine, gimando ng ma-extend kini hangtod sa Abril 30. Unya para pagsiguro nga safety. Pero sahay manggod, labi na dito sa kauluhan sa Metro Manila, nagi pasaway, no? Monang dunanay mga na sakpan, no? Nadakpan nga sobra na sa 100,000, no, ka mga tao. Amot lang dinhi sa Naga, wa ta kahibaw kon dunabay nadakpan, no? O manghinaot ta nga dili unta atong tumanon ragod ang maong mando kay kaayuhan man ni nato, no? Gani pasalamat ta dinhi sa Naga, sa atong syudad, kay wala tay mga positibo sa COVID, no? COVID free ta. Pero ang ubang dapit, no, Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City, bisan Minglanilla, bisan Talisay naa. Tungod kana kay ang mga tao nagpasibaya nga imbis nga stay at home lang ta, magsubo kay magsuroy-suroy. Nya gani do na pay mga kanabitang magsuroy ra gyud nga walay tuyo, importanteng tuyo, no?
ang pasalamat ta kay karon niadtong Huwebes nagpahibaw si Benjo labukang doon na siya ipanghatag nga mga buhi nga manok. Gikan siyang poultry, no? Nanawag nako atong Huwebes ning Pastor Boy Bonite sa Toledo o nakakuha na sila, no? Wala ka mong tanag pila, no? Nakakuha na sila kay dunay membro nga naisakyanan giadto. O niya nakadala sila, nakalusot ra sila sa checkpoint, na mga checkpoint pero nakalusot, no? Kay ang importante nga kini ang ilang gidala mao nga magkuha sila sa mga pagkaon para sa mga frontliner. O niya, dungan po sa ato ang simbahan sa Sirila OIC Memorial Church miadto pod. Dungan sa ato niadtong Huwebes haron sa pagkuha gani gisaaran ta nga makadala ta dinhi sa atong simbahan, no, tuang atong sakyan miadtong atong sakyanan niadtong Huwebes o nakadala og 100 ka buok unya na pahibaw na gi pang-apod-apod sa mga frontliners, no, diya sa ospital, mga pulis, mga kanang traffic enforcer o guban pa nga sila gyud ang frontliner sa batok nining COVID-19. Unya kung naay sobra gipanghapod-apod pod sa mga membro nato nga nanginahanglan, no? Kay nining panahon na usa sa atong mga gisupport sa atong mga membro nanghatag tagbugas dayon mga groceries o ang atong paghatag kanila niadtong Huwebes sa mga manok nga gikan ning Benjo, no, Labuka. Nya salamat kay ta ning Benjo Labuka kay mao ni ang iyang paglantaw nga makatabang ilabi na sa mga frontliner o sa atong mga membro sa iglesia. O salamat niini. Wala naman tayo mga dugang pahibalo nining simanaha tungod kay ang atong mga katiguman na postpone man o posible ang atong ika 72nd nga Cebu Annual Conference posible po nang siyang ma-postpone base sa atong trend karon sa COVID-19, no? Unya daghan gani sa tibuok kalibutan niabot na taog 2 million kapin ang nasakit sa COVID-19. Unya dito lang sa New York 10,000 ang nangamatay. Sa New York lang na, no, 10,000 ang nangamatay. Unsa pagha sa ubang nasod, no, sa Europa nikatag na kuno ang COVID-19, no? Una mo nang kung subayon tanan moabot na og sobra sa 200,000 ang mga nangamatay sa tibuok kalibutan, no? Mo nay makasubo na to, mo nay kanang kalamidad nga mas grabe pa sa gubat, no? Kay ang atong kontra manggod dili tao kundi sakit, dili makita nato kon nagpadulong nato, no? May nang kaaway kay makita man, pero kining atong kaaway karon nga atong kanabitang gipakigbisugan batok ani pinagi sa atong mga frontliners, mga doktor, mga nurses, dili makita. Wa ka kibaw nga naa naglibot-libot nimo, wa ka kibaw nga mupilit sa imong lawas, umusulod sa imong lawas. Mo nay giingon, no, sa atong health, no,
department nga stay at home ra gyud ta, di ta magpasibaya, di ta magsuroy-suroy, nga walay importanteng tuyo, magpuyo ra gyud ta sa atong panimalay, gingon self-quarantine ta sa atong panimalay. Ninigutlo modol kita sa Dios pinagi sa atong mga pag-ampo, mag-ampo ta, makagagahom, mahigugmaon, Dios nga gamhanan, Dios nga tinubdan sa tanan, tinubdan sa kinabuhi, tinubdan sa mga panalangin nga among nadawat adlaw-adlaw dinhi sa kalibutan. Miduol kami kanimo niining adlaw, balaan nga adlaw, ikaduhang Domingo sa among pagsaulog sa imong pagkabanhaw, ug mila kami nga ang among Ginoo nga gisimba buhi gayod ug nagpadayon sa alagad, sa paggiya, sa pagsangkap kanamo nga iyang katawhan, haron nga kami makapadayon sa gisangon o gitahas niya nga buluhaton nga mao ang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita sa iyang kaluwasan nga gitanyag diha sa iyang pagpakabuhi dinhi sa kalibutan. Mao kini ang matuod nga balita nga si Kristo nagpakabuhi alang ug tungod sa katawhan, haron nga maila gayod nga ang Dios nga among gisimba, nga among gialagaran, Dios nga nagpakabuhi tungod ug alang sa katawhan ug alang usab sa buhi niyang misyon nga mao ang pagpakaylap sa maayong balita ngadto sa katawhan. Salamat ining tanan o Dios nga ikaw gayod ang Dios namo nga gialagaran, Dios namo nga gisimba, ug Dios usab nga among gituhuan nga mao ang magmamando sa tanan sa among kinabuhi aron nga makahimo, makabuhat kami sa imong mga kasuguan. Nining takna nagaduol usab kanimo, kami kanimo dalang among mga pangamuyo, pagsangpit, pagdangop kanimo labi na niining among krisis o kalamidad nga dala niining virus nga dili ordinaryo nga sakit o Dios. O kini nga maong klase sa sakit wala pay tambal nga na diskubrihan o Dios. Mao nang naningkamot ang among mga medical scientist nga makakaplag og antidote niining maong sakit haron nga magamit kini alang sa pagbatok sa COVID-19 o Dios. Nahibalo kami nga bisan nining panahona lisod ang among kahimtang kay dili kami basta-basta makagawas sa among tagsa-tagsa kapanimalay gumikan sa hulga sa maong sakit. Makagawas lang kami kung dunay mga importante nga paliton uban sa among quarantine pass nga makapalit kami og mga basic nga mga panginahanglan sa panimalay
sama sa mga pagkaon nga gikinahanglan gayod namo o Dios aron kami mabuhi pa niining katalagman nga among nasinati o Dios. Amo kining gidala kanimo diha sa imong atubangan nga ikaw mao ang among buhing Dios. Ikaw ang Dios nga gamhanan. Ikaw usab ang Dios nga kanunay nagaproteher sa imong katawhan nga sa kanunay miduol kanimo, nagaampo kanimo, nagasangpit kanimo sa kanunay haron nga mapanalipdan kami niining sakit nga gidala niining COVID-19. Nangamuyo sab kami o Dios nga protektahan mo sab ang mga frontliners namo. Dili lang dinhi sa syudad, sa Naga, kundili sa tibok nasod namo nga nasod namo nga Pilipinas o Dios. Nahibalo kami nga miabot na kami og sobra sa 5,000 ka mga positibo niining COVID-19. Daghan na ang nangamatay. Apan ang latest karon daghan pod ang nangaayo. Munang dunay ang among mga frontliners, mga doktor, bisan diha sa mga department sa health, naghangyo sa mga COVID survivor nga mo-donate sila og plasma antibodies nga mao ang ikatabang sa mga nataptan niining maong sakit o Dios. Manghinaot kami nga dili sila muhikaw sa ilang pag-donate sa mga plasma kay kini dako kayo og tabang sa mga biktima sa COVID-19 o Dios. O ingon usab nga kami imong katawhan, kami mutuman gayod kung unsa man ang mando sa among gobyerno kay alang man kini sa among kaayuhan o Dios. Stay at home ang tanan haron nga makalikay niining hulga sa virus nga dili gayod mataptan sa maong sakit o Dios. Ang mga miyembro niining iglesia akong gihagit nga padayon sa pag-ampo sa among Dios na buhi, padayon sa buhat kung unsa man ang buluhaton, naandan nga buluhaton diha sa tagsa-tagsa kapanimalay, o padayon usab sa paminaw kung unsa may mga latest nga mga panghitabo sa among katilingban o Dios. O kunon sa man ang kamanduan sa among gobyerno, kinahanglan kita matinumanon gayod kay alang kini sa kaayuhan sa tanan. O mao kini ang among mga pangamuyo nganha kanimo o Dios. Bisan sa among kinatibuk-an nga United Church of Christ in the Philippines, Cebu Conference o Dios, nga bisan napospon ang among mga katiguman apan kini alang man sa kaayuhan sa tanan. Kining tanan among giduol, among gidala nganha kanimo o panalangini kami o Dios sa padayon namo nga pagkinabuhi subay sa imong kabubuton.
Kini among giampo diha lamang ni Hesukristo nga among Ginoo ug Manluluwas. Amen. Dungga kami, O Diyos. Dungga o Diyos. Ang grasya'y hatag o pagdait mo. Ang kuan sa tong pamalandong, niya na ito gikutlo sa unang sulat ning Pedro, Kapitulo 1, versikulo 3, hangtod ni siya sa versikulo 8. Unang sulat ning Pedro, Kapitulo 1, versikulo 3 hangtod sa 8. Nag-ingon dinhi, magpasalamat kita sa Dios o Amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog og panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. Busa angay ninyo kining ikalipay bisan tuod og sa pagkakaron kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pakaayo sa bulawan sulayan usab. Tungod niini madawat ninyo ang mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugma ninyo siya, bisan wala kamo makakita kaniya og nagtuo kamo kaniya, bisan wala kamo makakita kaniya. Hangtod karon, busa napuno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Mao kini ang pulong sa Dios nga atong pamalandungan. Ikot ta. Balikon mayong buntag kanatong tanan diha sa tagsa nato ka panimalay nga wala kita maka anhi sa iglesia kumikan sa mando sa atong gobyerno o ato kanang gituman nga gidili ang mass gathering kay posibleng mao kinungdan nga kita mataptan sa sakit o gi-practice usab nato ang distancing, no, at least 1 meter gikan sa usag-usa. Ang atong pamalandong niining ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw gingon dinhi ang a living hope that will sustain us in times of sorrow. Ang buhing paglaom nga magahatag kanato og padayon
bisan sa panahon nga makasinati kita og kagulanan. Sama sa panghitabo nato karon sa atong nasod o bisan pa sa tibuok kalibutan. In a world of hopelessness and despair, there is a God in whom we can trust. Atong hinumduman kana igsoon. Sa kalibutan nga usahay mobati kita nga wala kitay paglaom, hopeless na kita o desperado kita, atong hinumduman, God is always there. We can always trust Him. Nasayod kita nga nagapuyo kita dining kalibutan usahay puno sa mga kanabitang mga kagulanan, puno sa kalisdanan, puno sa tentasyon, o puno sa mga butang nga moangkon kita nga walay paglaom. Gani, naigingon nga ang atong nasod usab nakatagamtam ni ining panahuna nga ang mga tao wala na'y trabaho, no? O niya, napaigingon nga ang kining katalagban nga masinati nato gitawag kini og weapons of mass destruction, no? Weapons of mass destruction. Ginaingon man nga gidevelop kini para mahimong biological weapon, no? Unya, ang atong gobyerno naglibog unsaon pagpugong niini, pagbatok niini. Kay bisag unsaon ang mga positibo sa sakit nagkadaghan man hinuon, no? Gani sa Southeast Asia, ang Pilipinas mao na karon ang number 1 nga daghag COVID positive cases, no? Naapsa nato ang Malaysia, Singapore, Brunei, nga mga Asian countries, Southeast Asian countries. O mo na'y makasusubo nato. Ang uban pod hinungdan kini nga kanang naay mga tao nga nagpasibaya. No? Nagpasibaya sa ilang kahimtang, no? Hinungdan pod kini nga naatay mga travel crisis karon. Ganihang buntag nagtan-aw ko sa Cebu City, no? Ang Cebu City karon perting mingawa, no? Kay wala nay nagdagan nga mga public utility vehicle. Ang nagdagan didto pipilara ka mga private car. Ang krisis, dako nga krisis nato kining COVID-19 pandemic. O bisan pa even trouble in some other churches, some other denomination. Hope in the Bible has multiple meanings. Sa ato pa ang paglaom nga naa sa Biblia na ay daghan kaayo nga mga kahulugan. It is a favorable and confident expectation. It has to do with the unseen and the future. It is Christ in us that in the basis of our future glory. Ang hope is a word. Ang paglaom usa ka pulong nga giingon nato nga naglangkob sa gitawag o daghan nga mga pulong. Sama pananglit, paglaom diha sa atong ebanghelyo, no? Hope of the gospel. Paglaom diha sa pagkabanhaw ni Kristo. Paglaom diha sa kahimayaan sa Dios o paglaom diha sa eternidad o life
o eternal life. Mao kini mga igsoon. Sa ato pa, mingon ta nga, there is in the midst of all our troubles, gitawag kini a living hope, buhi nga paglaom, that will sustain us today as we confront the crisis nowadays because of this COVID-19 pandemic. Pamalandungan na to, unsa may gingon na to nga all sufficient hope o living hope nga gihanay diha sa Biblia. The sufficiency of God in His quality of being sufficient in Himself and for His own. The greatest kind of knowledge is to know that God is all-knowing, all-powerful, all-loving. Power without love is simply destruction. Ang gahom nga walay gugma mauni ang kapildihan. Ang buhing paglaom kanunay kini, no? Constant expectation nga atong maangkon. Dili lang karong panahon na, kundi human ning atong crisis ug madamlag. Wa ta kibaw kanus sa human. Gingon nga ang enhanced community quarantine sugo o matapos karong Abril 30, pero wa pa takibaw. Nanay mga huhungihong nga sugyot nga posible ma-extend na pod. Apan hinumduman na to, living hope is always there. Mga kaigsuunan diha sa pagtuo. Dinhi sa atong pamalandong nga kabahin sa buhing paglaom, atong tan-awon kini kun unsa man ang gisugyot niining gibasa nato nga teksto nga sinulat ni San Pedro. All this means is that we must have a relationship with God. It is not enough to be members of the church. It is not who's in the church, but who the church is in. Tanaw na to. Naigisugyot din nga 5 ka mga butang nga makahatag kanato og padayon nga buhing paglaom. Una niini kining giingon nga atong huna-hunaon pamalandungan ang sukaranan sa buhing paglaom, no? Let us consider the ground o sukaranan of that living hope. Our living hope is based on the mercy of God. Ang buhing paglaom na to base kana sa kaluoy sa Dios. Ang kaluoy sa Dios maunay naghupot nato haron kita makapadayon sa iyang mga buluhaton. But for God's mercy, none of us would be kanang makulangan, no? Kompleto. Kanang giingon nga, yes, giingon sa Romans 6:23, death is the wages of human sin. Yet, God, in His mercy, sent His Son, who knew no sin, to die for us. No? Iyang gipadala ang iyang bugtong anak, haron nga magpakamatay alang kanato. That kind of love and mercy
is a unique o dili nato matugkad o kini nagahatag kanato og kaluwasan. Mao kini mga igsuon nga ang sukaranan sa buhing paglaom diha lamang sa kaluoy sa atong Dios. Ikaduha mga igsuon, let us consider the sinugdan o derivation, sinugdanan, gigikanan sa atong buhing paglaom. It is derived from the new birth, the new life, nga gidala ni Kristo sa dihang siya nabuhi pag-usab gikan sa mga minatay. To us, many as received Him. To them gave the power or the legal right to become the sons of God. Ato nang hinumduman, ngigsuon, mao ni ang sinugdanan o gigikanan sa buhing paglaom nato. Hingon nga si Kristo mao ang gigikanan sa atong buhing paglaom. Dili lang siya mingon nato nga sukdanan o sakaranan, kundi siya ang gigikanan sa atong buhing paglaom tungod kay siya nagpakabuhi alang kanato. There is in us a living hope that we will sustain us in this time of crisis sa atong panahon karon. Ikatulo, mga igsuon, atong ikonsiderar kining kinaiya o karakter kung unsa ang buhing paglaom. It is a living hope. It is a hope that springs up every fresh in the Christian hearts. It gives us peace, kalinaw. It brings inner joy in the midst of life's greatest sorrow, no? Nining panahon na walay ingon nato nga wala mag-uol, no? Labi na katong mga tawo walay pagkaon, no? Mo nang ang atong pangulo karon, ang atong presidente mingon gyud nga kana pang ipadaplin lang sa nang kanang mga build project. Ang atong i-priority ang pagkaon, basic need sa mga tao. Kay dili ko gusto nga dunay usa mamatay tungod lang sa gutom. No? Nindot nya suportahan kana nato. Munang daghan ang naghagit sa mga tao nga dunay kakayahan nga suportahan nato ang paningkamot sa atong Pangulo nga matagbo kung unsa man ang panginahanglan sa katawhan. Kining kinaiya, karakter, it brightens our darkness night and is our heaviest burden. No? Bugat na to nga gipasan. No? Nining panahon na. The living hope reminds us that beyond our pain is a holy presence. Beyond our tears, ang atong mga luha, ang atong mga hilak, ang atong mga fear, no? Kakuyaw, no? Kahadlok, naa sa giingon nga tender, loving God. Beyond the halls of the hospitals is the golden strait of heaven. Beyond our earthly huts
is a home in glory. Living hope reminds us that we body bodies but saved people live on. No? Libaw man katang nining panahon na daghang nangamatay tungod sa COVID-19, pero magalaom ta nga katong mga nangamatay, labi na katong mga frontliners na to, daghan na tang mga doktor nga nangamatay, makaangkon sila anang kinabuhing dayon nga giandam sa Dios kanila. Ikaapat nga igsuon, kanang giingon nga atong iskonsiderar ang tinubdan o tuburan sa atong buhing paglaom. The resurrection of Jesus gives life to the new birth and eternal life. Ang pagpakabanhaw ni Kristo naghatag kanato sa kinabuhi nga bag-o o born again. O naghatag kanato og life after death, no? Kinabuhi human nga kita mawala nining kalibutan, mawala magyud kita ning kalibutan, apan duna kitay kinabuhing dayon nga atong maangkon. Our risen Christ awakens and sustains hope. Christ did not rise by permission of another. He laid down His life. Iyang gihalad ang iyang kinabuhi. Haron lamang nga kita makaangkon sa kinabuhi. New life. Nga mao ang life eternal. The resurrection gives us reason to our faith and life to our hope. Christ's resurrections assure ang pagkabanhaw ni Kristo nagasiguro sa atong kinabuhi nga kita mahipunta gayod ngadto sa iyang gingharian. Mga igsuon. O second to the last, atong ikonsiderar kanang gingon nga unsa may atong gipaabot, unsa may atong gihulat diha sa atong buhing paglaom. Ginaingon, the inheritance is ours because God has begotten us, no? Gihimo kitang mga anak sa Dios. Pinagi nining bag-ong kinabuhi nga gihalad ni Kristo. It is a prepared inheritance, no? Atong madawat, no? Atong masunod, atong maangkon. And one can only imagine the beauty of the finished product. The new life in Christ makes us strangers to the world's order. We are out of harmony with the ways of the world. But our anticipation ng atong gipaabot is not on the temporal, no? Dili temporaryo nga kinabuhi, but on the eternity, on the eternal life. Our inheritance is a present anticipation and a future possession. It is described that gitawag kini og incorruptible, no? Dili kalimbungan, dili kahiphipan, dili matikasan nga kinabuhi sa tao. Gihulag ko usab kini nga walay buling, walay hugaw, ug walay mansa. Og ikatulog, gihulag ko usab kini nga dili mulubad, dili muhanap, og dili mawala. No? It will not fade. Bisan pa sa daghang panahon nga moabot sa atong kinabuhi. Katapusan ng mga igsuon, atong ikonsiderar
nga unsa man ang certainty, kasiguruhan, katin-awan sa atong buhing paglaom. Atong hinumduman, God nag-reserve na sa atong dapit dito sa iyang gingharian. Ikaduha, magalaom kita nga ang gahom sa Dios mo'y magapalig-on sa atong pagtuo. Even the trials nga atong nasugatan karon, mga pag-antos, mga tentasyon, mga kalisdanan nga atong nasinati nining atong panahon karon. O atong hinumduman nga Jesus Christ gave His life not for Him, but for all of us who always accept that He is our Lord and Savior. Pagtapos, mga igsoon, atong hinumduman, nga ingon nga usa ka pamilya, we should always trust in the promises of God, no? Family, no? Naamata sa atong mga pamilya karon tagsa-tagsa. Our family should trust the promises of God. Kay ang iyang mga saad matuman gyud ni. He promised to cast the devil into the lake of fire. He promised to cast death and hell into the lake of fire. He promised to deliver us. Siya nagasaad nga kita luwason gikan sa presensya sa mga sala o sa dautan. Siya misaad usab kanato nga giingon new heaven and new earth. Siya usab misaad nga aduna kitay pinuy-anan nga dili mawala hangtod sa hangtod. Mao kini ang eternal dwelling place nga atong maangkon. Siya usab nagasaad nga kita iyang lipayon, iyang pahiran ang atong mga kagulanan, ang atong mga luha o himuon niyang luha sa kalipay. He promised a place where there will be no more death, no more sorrow, no more crying, no more pain. He promised to make all things new. Mao kini tanan mangigsuon nga gisaad sa Dios ug ato kanang maangkon gayod dinhi sa atong kinabuhi. Amen. Ingon nga tubag sa atong hagit sa pamalandong, ang matuod nga Kristohanon niining panahon na maghalad sa makinabuhi ug bisan sa kamatayon ngadto sa Dios. Kini nga gasa o sa kailhanan sa paghalad sa atong tibok nga kinabuhi ngadto kaniya. Atong dadon o ihalad ang atong mga kinabuhi uban sa tipik nato nga mga kinitaan ngadto sa Dios. Mao na to ang atong mga halad. Panalangin ang among halad nga
usa ito ang pagampo. Ihatagan mo kami, Ginoo, sa tanang grasya o panalangin, labaw kay sa among gikinahanglan. Busa tungod niini malipayon kami nga nagadala sa among mga gasa nga ikapulo. Panaad o mga pasalamat nganha kanimo. Duwata o panalangin kini Ginoo alang sa imong balaang katuyuan dinhi sa among iglesia. Sa ngalan ni Jesucristo kami nagahalad. Amen. Amen. Atong awiton ang awit sa paglaom o pagtugyan. Ang Diyos. Ang Diyos. Labing magagahom, higugmaon nga Dios, salamat nining takna sa kabuntagon nga nakasimba kami kanimo niining balaan nga adlaw, Dios. Salamat sa katawhan nga bisan anaa sa tagsa-tagsa nila kapanimalay apan nagalaom akong nagasimba usab sila diha sa tagsa-tagsa nila kapanimalay uban sa tibok nilang pamilya, sa mga kabataan o sa tanan nga anaa sa ilahang panimalay o Dios. O nagalaom kami nga ikaw magapanalangin sa mga panimalay nga nagpadayon sa pagkinabuhi, nagpadayon sa pagtuman sa imong kababuton o naglaom sa buhing paglaom nga gidala ni Jesucristo sa dihang siya nabanhaw sa iyang gikan sa kamatayon o Dios. Mao kini ang buhing paglaom nga among naangkon o kini among itisok sa among kasing-kasing unahuna nga pinaagi niini
ang among buhing paglaom. Ana gayon, bisan pa o taliwala ni ining kalamidad nga among nasinati sa tibok namo nga nasod o bisan pa sa tibok kalibutan o Dios. Buhi ang among pagtuo kay buhi mansab ang among Ginoo. Padayon ikaw sa pag-uban kanamo sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw. Ug karon ang panalangin sa Dios nga Amahan, ang gugma, ang grasya, ang padayon nga pagtanyag sa kaluwasan, buhing paglaom nga gidala ni Jesucristo sa dihang siya nagpakabuhi gikan sa mga minatay, ang padayon nga pagbantay, pagpanalipod, paguban, paggiya, pinagi sa balaang Espiritu, mania, kanamong tanan, gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Pabilin kanunay sa Ginoo, pabilin kanunay sa pagtuo.